Human sa pipila ka buwan nga nagsulti nga dili si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na lukmay og gingong mudagan pagka-presidente. Sila Kapuyan sa report. Davao City Mayor Rodrigo Duterte giingong wa na manira sa iyang pultahan sa posibilidad nga mudagan isip presidente karong 2016 kun ang mayoriya sa katawhan mo'y magbuot niini. Suma ni kanhi North Cotabato Governor Emmanuel Piñol kinsa kauban ni Duterte didto sa Macau atol sa Pacquiao Algeria fight niadtong Domingo, ang mayor nagkanayon nga okay dihang gihangyo nga paminaw ng iyang tingog sa katawhan sa di pa siya mohimo sa pinal nga desisyon. Sa iyang Facebook page moneypinol.com, si Piñol nagsulti nga ang pag-ampo sa mga tao ug ang duha ka adlaw nga pahuway ni Duterte sa Hong Kong nakahatag og igong oras aron makahuna-huna ang mayor sa panawagan kaniya nga mudagan pagka-presidente. Iyang gisulti ang tubag ni Duterte nga gihimo atubangan sa suod nga higala ug high school classmate Carlos Sani Dominguez kanhi Agriculture Secretary, iyang aide Christopher Bongo ug uban pang mga higala. Sulti ni Piñol nga okay ang tubag diyang gipangutana niya ang mayor nga di sirhan ang pultahan alang sa singgit sa katawhan nga siya ang magdumala sa nasod isip presidente sa tuig 2016. Si Piñol nagsulti nga ang pag-usab sa kasing-kasing ni Duterte di sayon mao nga siya og si Dominguez mipasabot sa mayor nga sa giatubang nga issue sa corruption, kriminalidad ug nabahin nga nasod ang mga Filipinos wa nay opsyon sa pagpili og leader. Kay numduman, si Duterte paingon na unta sa entrance gate sa Kotay Arena sa Venetian, Macau sa wa pa nag-alas 10 sa buntag dihang daghang mga Pinoy ang nakabantay niya ug naghangyo dayon nga magpahulagway uban si Duterte mao nga naobliga ang mayor. Leia Kapuyan, Sunstar, Pilipinas.